Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tingpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Teresa, 39 anyos, minyo, ug may tulo ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa resulta sa akong pagpa-check up. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitap. Gabi na kaayo. Oh, yalo naghilas, mana? Ambot na ni bata pa, oy. Sige mo nagkila. Ambot na niya. Oy, duka na rabo kay ko pa. Ano ba baby Johnny? Papa, balang na kay ko. Oy, di pagi ka pwedeng matog, Teresa. Samtang nagmata pa ka ng anak nimo. Labi na lang si Hilak. Ako lang na ipahigda pa, oy. Nya magdog ni, kung patutuyon. Ay, nakatuog man dahil kung nagpatutoy na yung dong ay sa kong nga tutoy. Pwedeng ana sa kong tuo nga tutoy, eh. Pero dili man na siya pwedeng mapalin og tutoy na ako kay nakatuog naman na siya maayo. Ay, sakita na rabas akong tuong nga tutoy. Kinapundo ng gatas. Kung niya matuting undong eh. Sakita eh. Pa. Oo. Ang sama ka? Nanuman ka? Sakit akong tutoy pa eh. Nagpakatuog manggod ko. Nya sawa na ko na balihin og patutoy sa undong sa pikas. Wala na ko mapatuti. Kung sakit kaya akong tuong nga tutoy. Kung hiya pa lang ang tangi mong bana, siya nang tay mididi ana. Pawi? Lagi, tinuod man ko na. Pareho bitaw sa imong mama. Basta mo sakit ang iyang tutoy kay dili na madidihan nimo. Ay, ako mo didi ay. Sa dili pa Hala mo pa sakit. ha. Kabuto na lang na ko sundo nga mumataw eh. Para kining tuon ako nga tutoy nga akong patutya niya. Nauman akong patutoy ni Undong pa. Sakit lagi gihapon akong tuo nga tutoy. Gano man na? Nipatutoy naman ka. Oo, pero sakit lagi gihapon eh. Ang gahi-gahi ikapon. Uy, basin og bibagtok na na. Ha? Ang bagtok?
Nagapa-check up gid kog doktor kung unsa tong gahihikapon sa akong tuo nga tutoy. Ug ang ingon sa doktor nga ang gatas gid ko no to nga mibagtok. Gilisitahan ko sa doktor og para pahilis sa gatas nga nabagtok. Apan, wag gid mahilis. Og napun-an na lang og duha ang akong mga anak. Wag yapon mawa ang gahi sa akong tutoy. Unya. Jan, unsaon man ni nato nga lisod naman ta. Tulo na kabuk ang atong mga anak. Unya, gamay kaayong imong sweldo. Unsay buring pasabot ka? Manarbaho na lang ka kudong para makatapang ko nimo. Unya mga bata. Tagko na bitaw na sila. Unya, asa mo sa kamong trabaho? Call center. Kay gabi man ang trabaho, ana. At least ba, inigbuntag, makaatiman po ko nila. Unsa na malay pahuway ni mo anak Teresa, eh? Oh, kung eskwela na sila, makatuog naman sa bitaw ko. Ay, ikaw bahala ko. Bukom ka na yung gusto. Girl, nakadawat ka sa bagong task karon? Nga need ta nga magpa-annual physical exam? Mao ba? Kanusa lang? Recent lang yun, girl. Need ta anak kung fit to work ba kuno ta? Ay, okay, sige. Dungan na lang ta ninyo. Dok, Ming Adlaw. Nanang akong result, Dok. Okay. Based sa imong results sa imong physical exam, doon na ko'y nakita nga doon na kay bukol o cyst sa imong right breast. Unsa, Dok? Sa nakita nako sa imong x-ray, medyo dako-dako na baya. Kabanta bito ko sa una, anak, Dok. Sa gagmay pang ako mga anak. Pero karon dagko na sila. Mao ba? Nga nagwaman ka nagpa-check up. Kay ang sa imong bukol sa right breast, medyo delikado na siya. Kay dili siya movable. Need nga mapa-check up sa surgeon ini kung need ba gyud ni siya i-biopsy or dili. Unsa, Dok? I-biopsy? Nahadlo ko sa gisulti sa doktor nako nga duna day ko'y bukol o cyst sa akong right breast. Ug tungod sa akong kabisi, wa pa ko makadto og surgeon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa una, may gatas nga nabagtok sa akong tuo nga tutoy. Posible ba nga mao ni hinungdan nga dunay bukol o cyst ang akong tuo nga tutoy? Ikaduhang pangutana, required ang annual physical sa company nga akong itrabahoan. O karon nga doon ay nakitang mga bukol sa akong right breast, makapadayon pa ba ko sa trabaho? Ikatulong pangutana, gusto ba ang giingon sa akong doktor nga ato kumuduol og surgeon nga doktor? O gikinahanglan ba gyud ning i-biopsy ang akong bukol? Pila man si magasto, ana? Ikaupat og katapusang pangutana, nahadlok ko sa gisulti sa doktor, kay basin og nasayop lang siya ba? Pwede ba makapasakan opinion ko? Asa man kumuduol, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Teresa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anen na ko, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osimia Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ang mga problema, pagkatambagan ka na either ni Attorney Eileen Batan or sometimes si nakabati kong Attorney Gwen Alguno, no? So, nga itong makotlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga your life is a perfect classroom.
journey. Mura tag nag-eskwela yun, no? That there are lessons to be learned as we progress, no? So, natay ikalalis, natay, namo ko po yung mga tao, mga bilib sarili ba? We call that in psychology as entitlement. Anong mura magtaybaw siya sa tanan? Paragod ako, good? Ako, kaya ba, mga kong luto. Gamay, pero dili pa niya kalami sa nilutuan sa kanang na eskwela culinary, hindi ka ng culinary course, no? Or ka nang nag-training ng pangluto. So, pareharo po na, no? Na yung mga legal ng mga issues, ang expert ko na ng mga legal, like mga affidavits, kining mga revisions, provisions, abogado yun. Dili kay negosyante. Mauna ako kay istorya, ha? Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si kining Teresa, 39 years old, minyo ni siya, may tulo ka mga anak. Huwag mo gibutang pong address ni Teresa, eh. Tipid po kayo address ni Teresa. Huwag mo gibutang yung mga address, Tere, no? Pariyara bandingan si Teresa Tess, Tirol, Surya. Mutay na meet na ko dito sa may mountain barangay sa Talisay o sa Minglanilla. Mayang pagpaminaw din nyo diya, ha? Thank you very much si mga Luanya family sa pag-abi-abi nyo na ako. Diya, pag-anan ako diya sa inyong lugar, no? Nakalabay may ako lang pahingal na regards yung tanan diya. Thank you very much sa inyong hospitality, no? Sa Mag-Hawaii, ng mga tutoy lugar ng hilag Tapul, Haklupan, Lubas 1 ug 2, nagto na kuno tupengon sa Manipis na. Kaya lahos na nga to sa Toledo City, no? So, regards to mga Luanya family, si Peter, si Ifer, o si Samuel, Toto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo, o si Orlan Kilyubi, ya sa maulagi na mga Montinos barangay dia sa Lubas 1 ba to o Lubas 2 o mga tagang Gindaruhan Minglanilla. Salamat kayo kay inyo kong gipahangyo sa inyong Hello Black. Ligon kayo ng Hello Black ni Jay Lariusa, no? Alerga siya mga gwapo nga mga Hello Black makers dia. Si Jumar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal ug si Runan, si Sami. Salamat kayo. Mga kantawan Naga City, mga si Leonisa Villarmon ba ni? Villarmon o Villaryas? Sorry di kayo kung makakuan basta Liniusa ug si Kanya Bano, mga Kanya Bano family, si Nelfi ug si Niti. Ayong pagpaminaw, no? Kining uban sunod na lang po, no? Mga Ratcho family diya sa Ormoc City ug atong gwapo kuanang kining ababihon nga regional director sa atong NBI Region 7 si Ernie Monsanto, no? Wilmer Gamutan ug si Dave Istorco, no? Ako ning imamat sila with Dr. Dave Baron, no? Salamat kayo, no? Sa inyong sa tabang sa mga problema na ako. So, going back to our sender, si Teresa, no? Punto medical ang problema ni Teresa, sumara sa nabati na ito sa drama. Unang concern ni Teresa, sa una, may gatas nga nabagtok sa akong tuo nga tutoy. Posible ba nga mauni hinungdan nga dunay bukol or cyst ang tuo nga tutoy? Well, daghang kayo mga posibilidad nga magkabukol tire, no? Or test ang tutoy, no? Normally ang tutoy we are talking about tutoy or breast sa mga babae, no? Asymmetry, medyo asymmetrical, dili siya pareho kadagko, no? Naaginay normal na dili na sa bot pasabot nga na ay bukol kinahanglan ginig maklaro gyud true unsa may diagnostic procedure nga pagahimuon aron nga ma-confirm gyud kung bukol ba gyud or bagtok ba lang gatas or whatever. Mammography, no? Mammography maka-differentiate niya sa appearance o sa size o sa pa may mga sign nga maobserbahan diya sa imong attending doctor. So magkausap-usap ang kadakon sa suso sa babay. Hormonal ni siya, Teresa, no? Hormonal. Mag-menstruate, or mag-pregnant ang babae, mag-breastfeeding, or maggamit ng mga contraceptive pills. Another mga possible nga mahinungdan nga naay problema sa suso, nga makakusog bukol, or whatever, cyst is injury or trauma. Sometimes infection. Simbako lang malignancy. Wa ko maingon og malignant ha or cancerous ang imong
problema sa suso, no? Wala ko mingon na, ha? Pero usan nas mga hinungdan nga no nga naa may ma-feel diha or maobserbahan diha nga abnormal nga bagtok, kung tawagon. Ikaduha nga pangutana, required ang annual physical sa company nga akong gitrabahoan. Ug karon nga dunay nakitang mga bukol sa akong right breast. Makapadayon pa ba ako sa pagtrabaho? Wala, dili man siya life-threatening. Pwede pa ka makapadayon sa pagtrabaho. Dili man siya emergency nga between life and death. Na kay bukol, nagkakay kung kailangan na bukol anywhere in their body na very much functional pa man, no? So, magkinanglan yung ka og thorough diagnostic procedure o depende na sa imong attending surgeon pananglitan kung gusto recommend ba siya surgery after a biopsy. I will recommend a biopsy kung naa may makuha di nga tissue sample para mabalaan na to kung benign or malignant. Simbako lang, dili palayo lang in taon po nga malignant, no? So makatrabaho pa ka, no? Dili man ni siya ingog makatakod, di man ingog mandiri ang imong kauban sa company nga naa kay bukol sa imong suso. Sunod nga to pangutana, gusto ba ang giingon sa akong doktor nga adto ko moduol og surgeon? Yes, sakto siya. Og gikinahanglan bagyod ning i-biopsy. Yes, kinahanglan biopsy ang imong bukol. Pila man sa magasto? Well, about the gasto, depende man gud sa doktor kung government doctor or private doctor, no? Pero kanang biopsy, dili man ni siya expensive kayo, no? I will suggest nga in order for you to minimize expenses, ari ka magpa-opera sa government hospital. Kay kung naamang gani, minus gud kumpara sa pribadong hospital. Mamabitaw na malakbitan ako gistorya nga naatoy akong mga kailang nga magpatabang sa social worker. Nga asa man mo na-admit ng hospital, naa sa private hospital. Kung kasi may mutuon yung social worker, may nga di mo ka-afford, nga naa mo nagpa-admit sa private room sa private hospital. So, bini nga maka-afford mo. So, dili ko magkapasalig nga i-refer mo social worker. Kay sa inyo palang daang admission, inyong decision na asa mo magpa-admit, buot pasabot nga naamoy kaya. So, kung pinalitag, wala lagi ko financial nga andam, ari na lang sa government hospital. Alright? Sunod nga pangutana, nahadlok ko sa resulta, isulti rather sa doktor kay base nagmasayop lang siya. Pwede ba ko mo pasikan opinion asa man kumudol? Ako, another doctor, no? So, ipabiopsy ang naman gani makuha nga tissue sample o ang mga expert na ni mga pathologist na or oncologist, no? Mo na ilang trabaho sa laboratory na magdepende kung unsa resulta kana maoy next decision nga pagahimoon sa attending surgeon ang imong duolon ay surgeon, no? So, tag surgeon rin nga naa nagtrabaho sa mga government hospital, na manggani tingali sila charge, I do not know, kay lahi maguning nature sa mong trabaho na not as high or kamahal kumparar sa private hospital. Okay, so maunay akong ikasulti ni mo, Teresa, og hinaot nga mo magpabiopsy ka as soon as possible kay kung palitag madugay-dugay og simbako lang og malignant na nakametastasize na nakalamay na ang cancer cells, kung paninitag cancer lisod na kani siya inunta atimanon o tambalon, no? Pero akong balikon, wala kumingon nga kanserosa. Depende sa resulta sa biopsy report. Alright? Tinawag nakasabot ka, Tire, sa akong i-speaker nimo ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with my lawyer partners diri sa RMN. Dako kay migpasalamat sa inyong makanunayon nga magpaminaw sa atong mga programa, taas katag rating din sa atong lugar. So, pamula base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat o maayong. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Minmin. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysa ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Only for you.
Crime and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santa Cruz, Placer, Masbate. Hanggang tumatatampo, nagdasingan nga, men. Men, asa baka nga nag-ilis ka man, ha? Asa ka pa Mado ko sa ilang Kuya Edsan, ma. Bagod sa bagas ilang edsan nga magsige magkag-adtos ilaha kung way klase. Ha? Mag-wifi ko, may. Kanong mo adto pa magkaglayo nga naapatay silingan. Naay wifi man sila. Ato lang ko silang Kuya Edsan, ma. Aron ako sa makita si Kim. Diha na. Dede ay wifi ang tuyo ni mo si Kim, di ay. Mama, iya pagiging ipaklaro. Wato na ko, moy. Kuya Edsan. Uy, Minmin. Ikaw ang gulay na. Mag-wifi ra, kuya. Unyara ha. Unyara pag-wifi. Pagkuha sa mo dito, kuhan ka ng tanglad si Kim. Kay mag-ihaw tag manok. Gamitan lang rin yung motor. Kay layo-layo ra batong uma. Sige, kuya. Kumusta naman mo si mong uyab, Kim? Wa ni klaro, oy. Ha? Ano naman? Lugi naman nga wa mo chat, good. Mo ba? Mao na. May chance na ko mo. Ha? Imo mo guding gipahunong imong motor, men. Nara ko isulti na mo, Kim. Unsa man na? I love you, Kim. Min. Wanay tinawad, Kim. Love ti ka. Sa una pa mo ganahan ni mo. Pero wala lagi ko makasulti ini kay nabi kay uyab. O karon nga, wala man mo'y klaro si mo uyab. Nga sa ato pa, ma-chance na di ko ni mo. Buot-buot sit ka da. Sige na, Kim. Sugtan ako. Panangit siya ni Kuya Edson. Ha? Mayong pagminaw sa Lex Pino. Ha? Nanguyab ka ni Kim nga ako'y gagaw? Oo, Bayloy. Nya, sigot ka. Wap lagi, Bay. O kanang gusto na kong magpatabang ni mo. Ako may problema, good. Pasayasaan lang yun ni mo nga. Di na binuangan ako'y gagaw. Unsugtol na ko ni Kim, Bayloy. Akong isaad ni mo nga, di yun ako binuangan si Kim. Bugoyan ni mo sa? Nga naman? Ang. Nagpatabang nga kanigaw iloy nga sugtunti ka. Ako ram siya isultihan ko nga nanguyab ko ni mo. Pero wam ko na masugta. Ganahan gini ka nga sugtunti ka? Kim, lipay yung kay ko kung imo kong sugton. Onya ko na ako kang sugton. Di ko naman pasakitan. Di ko naman binuangan. Maura ba mong mga lalaki? Bisig may uyab na mo. Mauyab paghapon mo glain. Huh? Hilig ti mo pasakita mo mga babae. Kim, kung sugton lang ko ni mo, ako isaad ni mo nga ikaw ragyod ang akong mahalon. Wala lain pa. Basta ha? Uragi. Onya. Unsa man? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Baglaro di ho? Oliki. Oh? Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat, Kim. Nga imo ragid kong gisugot. Salamat yung kayo. Sa ato palipay kay kaki.
Kauyab mo ni Kim. O, Bayloy. Way kabutangan sa kong kalipay nga. Gisugot akong Kim, oy. Pero, bay, may tinggal lagi mong sultihan si Kuya Edson nga uyab mo ni Kim kay si Balain to ba? Ha? Ay, madlok mo kong sulti ni Kuya Edson, eh. Nga, uyab na na kong niyang manghod. Bala na. Ugma, wadto ko sila. Ako sa sultihan, bahay na mo ni Kim. Nung sa mga min. Mura magang di mahimutang ga. Nagaisulti na ko. Kuan, kuya. May tuyo ka na ko. Wa man, kuya. Sure ka nga wagi kasulti? Walagi, kuya. Masa man, di juga matugan. Kuya, imo mo gunong gipit ang akong mga tudlo. Dili ka mo sulti ko no si mong tuyo, ha? Gipit akong tudlo, kuya. Ngayon sa man, sulti ka na ko, dili. Gipit akong tudlo, kuya. Bakit sa'yo? Ngayon sa man, musulti ka o dili. Musulti na ko, kuya. Kuya, binigyan mo yung mamahod. Matukan mo lagi ka kung pasakitan ka. Kuya, pasailuwa ko. Pasailuwa ko nga nanguyab ko si Mumanghod. Dugay na ko ang hibaw, nga uyab mo ni Kim. Pero gusto na ko nga ikaw gina musulti. Mauwamot ko musulti ni mo kaya ka. Kay, sagrado magid nga, masuko ka na ko. Kay makaingon niya ka nga, wako igabaws. Kay, mayo bigay ka na ko. Nga, mahigayon pagid nga, ani ko mukhaon sa inyo. Okay ra ko ana nga mag-uyab mo. Kay, natural naman na. Basta kay pagtaro lang yun mo, ang eskwela, ha? Ug ayaw yun mo pagbuhat ng mga butang, nga dili maayo, kay mga bata pabaya mo. Eskwela yun mo og tarong, aron namoy ugma. Kasabot? Kuya. Hoy, mangis man ka. Aping ra ganito. Nalipay na ko, Kim, nga. Way supak si kuya ni mo Idsan nga nagkauyab ta. Basta way binuangay ha. Ayaw bagit pangitaglain. Di ko na mahitabo, Kim. Kay, love ta kayo ka. I love you, Kim. I love you too, Minmin. Nalipay ko nga way pagsupak ang igsuon ni Kim sa mong relasyon. Sa pagkakaroon, nanarbaho na ko. Nagtigom ko sa future na mong duha ni Kim. Og din nilang kutob, daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power sa RMN. Mauto ng mga higalang kaagi ni Minmin nga taga Santa Cruz Placer Masbate uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkalahan, Only for You. Ang mong kaagi giboto na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, takang salamat sa inyong pagpamilya.